ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time. Alas 6 na ang takna sa buntag. Sa unuhang tudling sa itong mga balita, una sa top story, DICT. Nagpaimangno sa posibleng paggamit sa Pogo Isip Troll Farm sa eleksyon karong tuiga. Sa balitang lokal, baste, gibati ko si PBBM, labot sa sagunsong nga nahitabong mga krimen sa nasod. Balitang nasyonal ang kining DICT, malampos na usab nga napugnan ang labaw pa sa 5 million nga mga cyber attacks. Sa balitang internasyonal, Pope Francis, ligo na ang kahimtanga. Sa balitang espesyal, usa ka babae, gituman ang iyang pangandoy nga mahimong kabayo. Sa balitang negosyo, SEC, may kanselar og lisensya sa usa ka security cash gumikan sa abusadong pamaagi sa pagpaningila. Sa balitang paugnat sa kusog, Celtics nakabawi batok sa Nuggets. Sa showbiz balita, Biniverse episode, sulod sa New Music Friday list sa Grammy. Mga kabombo, ano ang pagatud kaninyo sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita karon nga Martes, petsa 4 na sa bulan sa Marso tuig 2025. Kami ang inyong mahimong mga tigbalita, kini si Bombo Levi de Leon. Ug kini si Bombo Friends Vandiling, maayong buntag. O karon detalye na sa atong mga balita. Una sa top story. Nagpahimangno ang Department of Information and Communications Technology kundi DICT sa posibleng paggamit sa mga illegal nga mga Philippine offshore gaming operators kun Pogo isip troll farm aron nga maimpluwensyahan ang 2025 election. Sumala pa ni DICT Undersecretary for Cybersecurity Jeffrey Ian D. Kini makapalapad sa disinformation o makaapekto sa resulta sa eleksyon. Gibot siya ganini nga adunay nadiskobrehang mga pasilidad nga nagagamitan sa mga teknolohiya sama na lamang sa mga call center o mga pogo alang sa peking job posting o recruitment. Posible usab kini nga magamit sa pagpalimbong gamit ang social media aron nga mapalikon pa ang mga political agenda. Gisuportahan usab ni D ang regulasyon sa social media platforms aron nga mapugnan ang pagpakaylap sa mga fake news o disinformation. Sa kasamtangan, nagsugod na ang Tri-Committee sa House of Representatives sa pag-imbestiga sa cybercrimes o pagpangita sa mga responsable sa pagpakatag o mga sayop nga impormasyon sa social media. 4 minutos na kalabay sa alas 6 sa buntag. Detalye na sa mga balitang lokal. Gibatikos ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May kalabutan sumala pa sa mga nagawa na nga mga balita nga mas nahimong encouraging na matud pa ang mga nagagamit o mga illegal nga droga sa karon. Gumikan dili matud pa istrikto ang Pangulo. Labot ni ining maong isyu. Sigon pa sa mayor nga wala na sumalapay kahadlok ang mga adik. Karong mga panahon na gumikan luag na alang kanila ang mubuhat og mga illegal nga binuhatan. It is very encouraging for them na nakikita nila na hindi talaga stricto yung presidente natin pagdating sa peace and order. So kaya makikita nyo may mga maraming bangag talaga sa Facebook. They're like idiots na recording themselves and posting it on social media na nagsasabo sila. And then maya na lang may makikita ka na mga matatandang tao, yung pinapatay nila, pinuputulan pa talaga nila ng ulo, tapos bangag nakuhuli. It's all documented. The media is there. A lot of crazy things are happening in this country right now, especially crimes. And yet, ayaw umamin nito. And ang masaklap lang, yung sinabi yung statement, it's very disturbing. Ang tingog kana ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Kalikip-usab sa gihisgutan ni Duterte ang nahitabong pagpanulis sa mga suspetsado ngadto sa Sika Pawn Shop dinhi sa may Ilustre nga sumala pa dili matangtang sa salabutan sa mga tao nga daw scripted ang maong insidente. Gumikan dili lamang matud pang bayaran ang usa ka tawo aron nga mubuhat og dautan tungod sa gutom na ang mga nasinatian sa mga katawhan sa karon.
para it's easy to pay. Madali bayaran ng isang tao para gumawa and a promise of a reward pag nagawa nila yung something a criminal activity. Kasi sa gutom ngayon ng Pilipino, sa sobrang hirap. But on the other hand, gusto ko rin hindi man gusto pero there's a big possibility dahil ugok talaga tong PNP chief natin and the BBM administration is very lenient on criminals right now. Kaya it encourages criminals to do these kinds of activities. So expect talaga tayo, a lot of people are very displeased with the current peace and order situation in the entire country. So kahit naman we're doing everything that we can to secure Davao City, pero if yung PNP chief magsasalita na ang droga pampagising, what can you expect on kung paano mag-behave yung mga criminal? Si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Samtang sa lingbahi na patay ang usa ka 14 anyos, nag-report nga missing ang kansang nakaplagan human na kalutan sa usa ka bangag sa Puro 4 Napo Barangay Little Panaya, Panabo City, Davao del Norte niadto nga Marso 1 sa kasamtangang tuiga kaniadto nga gabi. Gisusi sa kapulisan ang maong insidente ug napamatud ang wala lang kininap gipatay apan gilugos pa sa suspect nga giilang si Mark Paltingka Bernabe, usa ka 40 anyos og residente sa Puro 3-C Barangay San Francisco, Panabo City. Matod sa investigasyon sa kapulisan sa Davao del Norte Police Provincial Office, ang biktima mao si Ashley Calio Borasca, usa ka 14 anyos nga lumulupyo sa Puro 3-C Usaba, Barangay San Francisco. Sa report niadto nga Pebrero 28, 2025, miadto nga istasyon sa pulis miadto sa istasyon sa pulis si Jerry Borasca, amahan sa biktima aron i-report ang pagkamising sa iyang anak. Gihimo na sa kapulisan ang ilang pagpangita hangtod nga nakitaan ang patayng lawas sa dalagit o sa dalaga nga gilubong sab sa yuta nga gipanag-iyahan sa sospek kansang stepfather sab sa maong biktima. Sumala pa sa ebidensya, si Bernabe ang katapusang nakita nga kuyog sa biktima sa wala pa kininawala. Tungod nini gipaubos sa siya sa gipailawom siya sa interogasyon ug nadakpan sa follow-up operation sa kapulisan. Sa karon nanana sa kustodiya sa Panabo PNP ang suspect samtang nagpadayon usab ang investigasyon sa kaso. Ang mga otoridad mipadayag nga ilang paningkamutan ang hustisya alang sa biktima ug sa iyang pamilya. Sa pikas bahin kuha sa video ang usa ka traffic enforcer nga sakop sa City Transport and Traffic Management Office kun CTTMO ug usa-usab ka tricycle driver nga nagsinumbagay dinhi sa may obrero ning syudad kagapong adlaw sa 3 ning bulan sa Marso. Subay sa maong video, makita nga miuna og sumbag ang enforcer ngadto sa tricycle driver. Samtang ana kini sa init nga pagpanglalis. Sumala pa sa mga nakakita, nagsugod ang maong panagbingkil sa duha sa dihang ang driver sa maong tricycle misulay og cut sa traffic. Diin may rason nga gisita gilayon kini sa maong enforcer. Nasaran usab nga ang maong area mo isagad gayod nga bugat ang dagan sa trapiko. Gumikan na kini duol sa usay ka tulunghaan. Sa karon wala pa nagpadangat usab og tubag ang buhatan sa City TMO. May kalabutan sa gikalambigitang pangitabo sa ilang enforcer. Gikanayon retired Colonel Dionisio Abude ang labaw sa City Transport and Traffic Management Office nga planado og structured na ang dagan trapiko alang sa month-long celebration sa 88th araw ng Davao. Dugang paniini nga dunay 1,330 ka mga traffic personnel ang i-deploy sa buhatan aron nga mumando sa kadalanan. Pagklaro sa niini nga dunay ipahigayong road closure sa Marso 14 ning tuiga alang sa ipahigayong konsyerto sa Davao ug sa Marso 16 usab alang sa Parada Davaoenyo. Kanang atong konsyerto dire sa Rizal Park mura pero ang kuanana ang kanilang siyempre to San Pedro may atong closure kay dire naman siya sa San Pedro Square man. Ang atong road closure dia katong para sa atong Parada Davaoenyo sa 16 na sa 16 ug sa 15 kinaman tay kuan dire no. So nalisin karon ang distance para sa atong Parada Davaoenyo tungod kay dili na ta mo adto dito sa Pilayo. Dili diri na ta sa Inigo. From Siem Reap to
left-turn siya from Rojas, left-turn siya sa Simbricto, right-turn siya sa Rizal na. Okay. Rizal, kutob lang siya Inigo or Anda. Then left-turn din siya sa San Pedro. Sumubo na ang ruta mubo na karon. sila. So dagan natag mga maupin nga mga kalsada, especially diri sa may Palmahel, di ba, Ponciano. So kana siya, medyo open na siya during sa Parada de Avenue. So medyo luag-luag ta sa Ang mga tipik sa pamahayag ni retired Colonel Dionisio Abude. Painom naman sab niini sa mga katawhan nga dili mo salmot sa mga selebrasyon nga kung dunay lakaw sayuhon na lamang kini samtang sa laing bahin andam na usab ang buhatan sa Public Safety and Security Office kung PSSO aron nga siguruhon ang seguridad sa dakbayan ingon man nga gidaghanon ang katawhan nga mosalmot sa anuwal nga selebrasyon. Gani dunay mosobra usab sa 8,000 ka mga personahe nga i-deploy sa buhatan sa dakbayan sa mga aktibidad nga ipagayon karong bulana. Dugang paniini nga nakigtimbayayong na ang kini sa Security and Safety Cluster o sa mga head organizers usab sa maong events. More or less naatay 8,000 plus, ano? And naatay daily deployment na 200 plus. So kana siya, dedicated na siya sa mga official activities ng naturang araw ng yes, no? Nalay down naman nato ang mga do's and don'ts, no? For the 88 araw ng Davao, and hopefully ang tanan mo comply. Sabton lang unta nga kahit papaano no katong mga guidelines nato wala ta nagdedate dito at ang tanan ako ginahangyo gyud nga mag-cooperate lang gyud no. Importante na siya para sa ako. Ang tipik sa pamahayag ni Angel Sumagaysay ang labaw sa PSSO. Sa Pikasbahin, padayon nga nagpaigayon og operasyon ang pipila ka mga personahe alang sa padayon usab nga pagmugda og underground cabling alang sa mga kable sa kuryente nga hangtod karon na pa nakasangit sa mga poste sa Ramon Magsaysay Avenue gikan sa post office hangtod sa eskina sa May Suaso Street, Davao City atol sa Phase 4A sa underground cabling project kadtong Domingo, Marso 2. Gikataho nga mao na kini ang ikaupat nga dalan dinhi sa Dakbayan nga matangtang na ang mga overhead wires human nga makompleto na ang maong operasyon og kahinumduman nga nagsugod na kini nga maong nga proyekto kadto pang tuig 2016 di nanukad kini gikan sa palibot sa Sangguniang Panlunsod og City Hall. Kini mao'y subay na usab sa gimugna nga ordinansa sa Dakbayan nga adunay ordinance number 0177-14 tumong sa mong inisyatiba aron nga mahimong hapsay ang mga nagkadiang kadalanan sa Dakbayan ingon man aron usab nga malikayan ang mga spaghetti wires nga mo'y ginatumbok nga hinungdan sa mga sunog o guban pang mga posibleng magatud usab og kadaot ngadto sa publiko. Samtang sa lingbahin nagkabsan na sa kinabuhi sa dihang nakaplaga ang usa ka minor de edad nga gituohang nalumos sa Davao River. Giila ang maong biktima nga si alias Gabriel Usaba, 16 anyos nga taga Bukana ning syudad sa Davao. Subay sa inisyal nga investigasyon nagituohan na sumala pa kining miuban ngadto sa iyang mga barkada sa Purok 10-B Lower Madapo River niadto nga nakalabay nga adlaw. Di na nangaligo kini og sapa. Sumala pa ni Rafi Bayukbok ang labaw sa BDRRMC sa Barangay 8-A nga nakaplaga ng maong biktima pinaagi sa usa ka mananagat sa Riverside Bukana ning syudad. Pasado alas 11 ang takna sa buntag kagahapon adlaw. Kahinumduman duha sa na matud pa ka adlaw ang milabay sa dihang nahitabo ang maong insidente. Di na naglusad gilayon ang mga sakop sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council sa maong barangay og 2-day retrieval operation. Padayon pa sa mga balitang lokal, nababagan sa usa ka checkpoint ning Dakbayan ang usa ka individual. Human kini makitaan og armas og gituan usab nga may illegal nga droga konsumo. Giila ang suspitsado nga si alias Jezreel, 48 anyos nga taga Purok 1, poblasyon Lianga, Surigao del Sur. Nga misuray unta og sulod dinhi sa Dakbayan sa dihang naharang sa gipahugtang security check o checkpoint sa PNP ug AFP sa may lasang sa iyo sa kabuntagon karong adlaw. Nakakuha usab kini sa panag-iya sa suspitsado, nakakakuha usab ang mga otoridad og usa pa ka laing kalibre 45 nga pistola
usa ka magazine loaded with 3 rounds of serviceable ammunition o mga buhing bala. Na-recover usab gikan sa suspetsado ang usa ka pakete nga naglangkob sa gituang illegal nga droga nga adunay kinitibuk ang timba nga 2.45 grams, adunay kantidad nga 16,660 pesos. Sa pagkakaroon gipasakahan og kasong pagsupak sa RA 9165 ang maong dinakpan sa pagbitbit ni ini og illegal nga droga ug laing kaso nga RA 10591 alang usab sa pagkupot ni ini og dili otorisadong hinagiban og ilawom na sa gun ban. 17 minutos na kalabay sa alas 6 sa buntag detalye na sa mga balitang nasyonal. Napugnan sa Department of Information and Communications Technology kundi ICT ang kapin sa 5.4 million ka mga cyber attack batok sa 32 ka mga ahensya sa gobyerno kaniadtong 2024. Sumala pa ni DICT Undersecretary for Cybersecurity Jeffrey Ian D. Kini nga mga atake gituang sa mga operasyon kini gitumong nga may kalabutan sa nasudnong seguridad. Sa 2,500 ka mga kaso nga na proseso, sa isinta ang natumbok nga mga advanced persistent threats, mga sopistikadong mga hacking attempt nga kasagaran gisuportaan sa estado. Kapin sa 30 sa maong mga grupo ang nalambigit sa mga grupo gikan usab sa China, samtang uban pang mas gamay nga mga grupo ang ginatun-an nga gikan sa Russia, North Korea ug Eastern Europe. Tungod niini padayon nga gipalig-on sa DICT ang cybersecurity sa nasud aron nga maprotektahan ang mga ahensya sa gobyerno batok sa mga digital threats. Ingon man nga ila usab nga palig-onon ang pagdepensa o nga nagpakita sa ilang nga proactive nga pamaagi sa pagpanalipod sa nasud batok sa mga cyber espionage nga hacking attempts usab nga gakahitabo. Samtang silang bahin ilusad sa Pilipinas ug South Korea ang 2024-25 knowledge sharing program kung KSP usa ka bilateral cooperation nga nagtumong sa pagpaligon usab sa kooperasyon sa enerhiya o pagtukod og mas luwas og lig-on nga sistema sa enerhiya. Ang maong programa subay sa mga diskusyon tali sa mga kagamhanan sa South Korea ug Pilipinas niadto nga gusto sa miaging tuig ug usa sa mga plataporma alang sa duha ka nasod mao ang pagbinayloay og kahibalo og may kalabutan na usab sa mga usa ka hanas. Magdala kini sa Pilipinas og kahibalo gikan sa mga innovative energy technologies sa South Korea samtang ang Pilipinas mo paambit usab sa iyang sa kaugalingong kahibalo usab sa geothermal o pumped hydropower generation. Ingon man nga duna pa daghang iladong institusyon sa enerhiya sa Korea o South Korea o ang muapil lakip niini ang Korea Energy Economics Institute, Korea Advanced Institute of Science and Technology, Korea Trade Investment Promotion Agency o Korea Hydro and Nuclear Power. Samtang ang Asia Economic Development Committee usab sa South Korea mao'y nagdumala sa pagpatuman sa programa dinhi sa Pilipinas. Gihimugatan usab ni Department of Energy Undersecretary Alessandro Sales ang kamaynungdanon niini nga inisyatiba sa pag-umol sa mga pulisiya sa enerhiya ug pagpalambo sa mga institusyon. Gipasiugdan niini nga ang mga panabot gikan sa KSP makatabang sa pagporma sa mga palisiya o pagpatuman sa mga bagong solusyon sa enerhiya nga angay alang sa padayong naguswag nga mga panginahanglanon sa nasud. Sa pikasbahin mo suporta ang usa ka grupo sa Kongreso alang usab sa paghimog balaod nga mapalig-on ang Farm to Market Initiative sa nasud o masulbad ang kakulangon o sobra nga mga produksyon sa agrikultura. Sumala sa first nominee nga si Attorney JP Padiernos, daghang mga mag-uuma ang napugos nga ipanghatag ang ila usab nga ani tungod sa pagkunod sa farm gate price sa kamatis ngadto sa 4 pesos sa matag kilo. Samtang ikumpirma usab sa Department of Agriculture nga kanetong Enero may saka og 360 pesos matag kilo ang presyo sa kamatis sa pipila ka mga merkado. Samtang ang medium size nga kamatis nabaligya sa 20 pesos.
Tungod sa dili balansing presyo, gibutyag na usab nga ang panginahanglan og epektong legislative measures aron nga matagan og patas nga distribusyon ang mga produkto ug mapadayon pa ang husto nga mga presyo sa matag rehiyon. Nagtuo ang maong grupo nga kining inisyatiba makatabang sa mga mag-uuma aron nga mapalapad ang ilang market access, mapalig-on ang agrikultura ug masiguro pa ang pagkaon sa nasod. Gidayeg ni Senate President Cheese Escudero ang kabubuton ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa pagpangulo sa pagdraft sa impeachment rules batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Isuportahan niini ang sugyot ni Senate Majority Leader Francis Tolentino nga ipagawas kini pinaagi sa usa ka espesyal nga subcommittee. Gipasalamaton saba ni Escudero sa Pimentel sa iyang pagpakabana og pagkaandam sa mga buluhaton. Matod pa niini, andam siya nga hatagan og higayon ang Minority Leader sa pagapandaya sa mga lagda sa impeachment proceedings. Apan iyang giklaro nga kini ang husuhistyon pa lamang og kinahanglan pang aprobahan sa plenaryo sa impeachment court sa pagbalik sa sesyon sa Kongreso. 22 minutos na kalabay sa 6 sa buntag padayon pa sa mga balitang nasyonal. Mopaabot og investigasyon ang Malacañang sa alegasyon nga mga inchik nga espiyang nagdonar og mga motorsiklo sa Philippine National Police. Matud pa ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Apan iya usab nga gipaklaro nga ang pagdawat og donasyon dili daw tan kung kini buhaton sa minaayo usab nga tuyo. Base sa report sa kaniadtong Pebrero 28, ang mga inchik matud pa nga sila si Wang Yongyi, Wu Junren, Kai Xiaohuang ug Chen Haitao ang naghatag og mga donasyon sa Tarlac City. Og sa mga kapulisan, pinaagi kini sa mga grupo nga suportado usab sa China kaniadtong 2022. Si Wang usab nakit-an sa usa pa ka laing post sa social media nga kung asa naghatag kini og 500,000 pesos nga cheque nga gilabel pa is Poverty Alleviation Bursary ngadto usab sa mayor sa Tarlac. Gikumpirma usab ni PNP Crime Investigation and Detection Group Chief Brigadier General Nicolas Torre III nga nagsugod na ang ilang investigasyon sa maong mga alegasyon. 23 minutos na kalabay sa 6 sa buntag detalye sa mga balitang internasyonal. Nagpadayon sa pagpakita og timailhan sa pagkaayo si Pope Francis human sa usa ka krisis nga paginhawa niini kadtong Biyernes. Og gikumpirma usab kini sa Vatican nga ana sa mas nindot nga kahimtang nga wala nay panginhanglan sa mga ventilasyon. Gani nagapadayon siya sa pagdawat og mga high flow oxygen isip paglikay sa mga posibleng komplikasyon. Apan wala siya hilanat o timailhan sa bago na usab nga mga impeksyon. May sulbad na ang iya usab nga problema sa paginhawa nga nagapagkunhod usab sa mga kabalaka kabahin sa iyang double pneumonia. Kabahin ini, nagpahayag sa pagpasalamat usab si Pope Francis human nga may padangat og mensahe ikan sa Gemelli Hospital. Din iyang gisangat ang pagpasalamat kanto sa mga doktor sa ilang pagatimaan ug sa mga nag-ampo usab alang kaniya. Gipanawagan usab niya ang kalinaw sa Ukraine ug uban pa ang mga lugar nga nagatubang sa mga panagbangi. Bisan pa sa iyang pagkaayo, gilikayan sa gyapon niya ang mga Angelus blessing aron nga hatagan pa og prioridad sa karon ang iyang pagpahulay og pagpakaayo. Nunod pa man ini, nagpabilin nga mabinantayon ang mga doktor tungod sa komplikasyon sa kondisyon ini. Ilabi na ang iyang kasaysayan sa sakit sa baga og sa mga nakalabay niini nga operasyon. Dugang detalye sa balitang internasyonal. Gipugnan ang humanitarian aid sa Gaza nga nagpalala usab sa nag-usabang krisis sa katawhan og nagduso sa kapin 2 ka milyon nga Palestino sa mas grabing kagutom og kalisoda. Ang desisyon sa Israel sa paglimitar sa pagkaon na gasolina ug ubang panginahanglan supak sa balaod internasyonal og gikasukan usab sa daghang humanitarian organizations ug legal experts. Kini gitan-awa nga usa ka porma sa silot nga nagpalalaw sab sa sitwasyon sa lugar nga nag-antos sa gubata. Gani nangayo og hustisya ang United Nations ug ubang humanitarian organizations. Humana mipahayag ang mga ang buhatan sa Israel usa ka krimen sa gubata ilawom sa Geneva Conventions. Ang International Criminal Court daan nang nagpamahayag og kabalaka sa paggamit sa kagutom isip ingon pa nga kuan sa ingon pa kini
nga hinagibana sa gubat o nagpadayon ang mga legal nga aksyon batok sa pagblock sa tabang. Ang mga aktivista sa tawhano nga katungod na nawagan nga ang humanitarian aid dili gamiton isip instrumento sa politikanho nga panagbangi. Ingon man sa pagsaulog sa balaang bulan sa Ramadan, ang desisyon nagpaduga nga sa pag-antos sa katawhan sa Gaza. Samtang nagabilin og gidili sa 37 ka mga kinabuhi ang nakalas, humano sab sa nahitabo nga panagbangga tali sa duha ka mga bus nga di pasarawan sa highway sa habagatang bahin sa Bolivia. Samtang lakip sa namatay ang wala pa ka mga minor de edad. Sumala sa taho sa kapulisan kini ang labing grabeng aksidente sa bus sa nasod karong tuiga. Samtang 41 ka mga samdan ang gidala pa sa tambalanan. Lakip sa namatay mao ang 5 ka mga langyaw nga taga Peru ug usa ka 3 anyos usab nga batang babae nga German. Laing 7 ka mga menor de edad ang lakip sa mga nangamatay. Gikataho sa mga otoridad ang aksidente na itabo sa usa ka makitid ka dalan samtang nagpaingon sa Oruro. Diin gihimo ang Oruro Carnival. Matud pa ni Fiscal Gonzalo Aparicio ang driver sa usa ka bus gikaingong hubog o kusog ang pagpadagan inungdan nga na overshoot kini sa pikas lane sa kalsada nga niresulta sa kusog nga pagbangga sa kasugat pa nga bus. Diha dayon gikumpirma sa usa ka opisyal nga ang usa sa mga driver ang naluwas tungod kay nanimaho usab pa nga ilimnong makahubog inungdan nga nagpahigayon sila og blood test. 28 minutos na kalabay sa alas 6 sa buntag detalye sa itong balitang espesyal. May ani og atensyon sa social media ang usa ka babae nga matud pa. Gusto niya nga mahimong hayop na lang. Ang uban nanganday nga mamahimong astronaut o YouTuber ba, pero lahi kining gingan lang si Ayla. Tungod kay gusto niyang mamahimong kabayo. Sa upat pa lamang katuig, nagkamang siya sama na lamang pod sa iro. Apa na diskubre nga mas komportable man o halangdon ang kabayo. Sumala pa, dili lang siya ganahan sa mga kabayo apan gusto gayo diyang mamahimong usa sa mga kabayo. Tungod sa mga tuig nga pagbansay-bansay, nakapot niya ang hingpit nga panimaho o mga katingalahang mga kahanas sa paglukso-lukso sa mga kural nga raw susama sa kabayo. Gani, wala siya'y batasan nga kana bitawong mukaon og mga ot. Apan, ang iyang pagkakabayo ang dili pod basta-basta. Dili lang kini usa or ikaduha kahigayon. Ingon man, kining iyang talento nga daw sa gipurma naman sa iya pod nga pagpaningkamot. Bisan sa iyang talagsaong hilig, kining si Ayla, usa lang kaordinaryong dalagita nga adunay pangandoy o kasanatian sama lamang pod sa mga ubang normal nga mga babaye. Apan ang kalahian, basin bitaw nga maapsan pa niya ang mga normal nga mga kabayo pinaagi sa lumba. Detalye na sa balitang negosyo. Gikanselar sa Security and Exchange Commission (CONSEC) ang lisensya sa Security Cash Lending Investors Corp. Tungod sa ilang giingong abusado nga pamaagi sa pagpangolekta sa utang. Ang ahensya nakadawat og daghang reklamo nga nag-akusar-usab sa kumpanya sa pagpanghulga o pagpahimulos sa mga kliyente. Nga supak sa SEC Memorandum Circular Number 18 Series of 2019. Gibawi sab sa SEC Financing and Lending Companies Department dili lang ang lisensya sa security cash isip lending firm apan lakip na usab ang ilahang rehistro sa negosyo. Ang maong desisyon na base sa revocation order nga gipagawas niadtong Enero 14 aning kasamtang ang tuig human sa 5 ka opisyal nga reklamo nga naghisgot sa psychological distress o hulga sa pagbutyaga sa loan na details sa mga kliyente. Sa padayon ang paningkamot sa SEC sa pagpanalipod sa mga konsumidor ila kining ipatuman aron masiguro ang hustisya og etikal nga pagpahigayon sa lending industry. Giawhag sa ahensya sab ang publiko sa pagpahibalo sa laing abusadong mga nagapautang aron mapugnan usab ang susamang binuhatanan. Bili sa piso batok sa langyo nga salapi, US dollar 57 pesos and 90 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 45 centavos, Singaporean dollar 42 pesos and 92 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 46 centavos, samtang sa atong euro 60 pesos and 34 centavos.
31 minutos na nakalabay sa lasay sa buntag detalye sa itong balitang paugnat sa kusog. Nakabawi ang Boston Celtics human nilang naabsan ang halos 20 ka puntos kalabaw apan namidaog gyapon batok sa Denver Nuggets. Sa score nga 110 against 103. Si Jaylen Brown may puntos og 22 samtang si Derrick White nakapasulod usab og critical nga mga floater sa katapusang minuto. Samtang si Jason Tatum may dugang og 16 puntos ug 11 rebounds. Si Nikola Jokic sa pikas bahin sa Denver Nuggets nakapuntos og 20 apan daw adunay mga kakulian sa iyang lihok. Sa ikaupat nga quarter may padula ang Nuggets sulod sa 3 ka puntos human usab sa mga tres ni Jamal Murray. Apan si Derrick White sa Boston Celtics nakakuha og line pa mga rebounds ug nakashoot pag-usab og usa pa ka mas importanteng basket. Samtang si Al Horford may tapos pinagi sa fast break aron nga mapalig-on pa ang kadaugan sa Celtics. Kabahin ini magpahulay ang duha ka team hangtod Miyerkules diin ang Boston mag-host sa Portland ug ang Denver magatubang usab sa line pang team nga mawang Sacramento Kings. Sa showbiz balita, padayong giila ang Nation's girl group BINI sa global music scene human ang ilang bagong episode nga BINIverse gumika na nalakip kini sa Grammy's New Music Friday list. Sa nasangpit nga listahan ng BINI mao lamang ang Filipino act nga nakasulod. Lakip sa ilang episode ang ilang kanta nga Blink Twice, Cherry on Top, Zero Pressure ug ang Out of My Head. Ingon man ang kolaborasyon usab nila sa international artist nga si Jay Park sa ilang kanta nga Secrets. Dili lang diha na human ang gumika na kay gianunsyo sa P-pop group ang ilang upcoming collaboration sa usa ka major Latin artist. Matod ni Bini Maloy nga ang kolaborasyon kabahin usab sa pagpaningkamot sa grupo nga ipasiugda ang Philippine music sa Latin audience. Mga kabombo, mao katong pagatod kaninyo sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita karon nga Martes, petsa 4 na sa bulan sa Marso tuig 2025. Sa mako sa pabalikan ta lamang ang atong mga headlines sa top story. DICT nagpaimangno sa posibleng paggamit sa Pogo isip troll farm sa eleksyon karong tuiga. Sa balitang lokal, baste gibati ko si PBBM malabot sa sagunsong naitabong mga krimen sa nasod. Balitan naso na DICT malampusong napuga ng labaw pa sa 5 ka milyon nga mga cyber attacks. Sa balitang international, Pope Francis ligon na ang kahimtanga. Sa balitang espesyal sa kayanong babayi, gituman ang iyang pangandoy nga mamahimong kabayo. Sa balitang negosyo, SEC, may kanselar og lisensya sa usa ka security cash gumikan sa abusadong pamaagi sa pagpaningila. Sa sports news, Boston Celtics nakabawi batok Denver Nuggets. Sa showbiz balita, BINIverse episode sulod sa New Music Friday list sa Grammy. Mga kabombo, kami hangin yung nahimong mga tigbalita. Kini si Bombo Prenz Pandilenga. Kiniusap si Bombo Levi de Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!